Guys, padagat punta minsan-minsan guys. So hi guys, nami diri karon sa upos sa Panggil Big Bridge. Diri mo. Kani di ay nga time guys is Domingo na siya. Nanlaag na jud pud mi og salay diring dapita guys kay wala sad mi nakalaag diring dapita and first time pud namo maglaglaag aning ilalam sa Panggil Big Bridge. Doon na jud pud ni siya guys pero karon lang jud pud mi nakalaag bani. So nintry lang jud pud mi og laglaag bisan hapon na siya. Nice man day pud kay laagan diri guys kay dili ra sad kami ang nanlaag diri. Daghan di ay tawo ang sige og laag diri basta mahapon guys kay tiyada pud kay mo laag kag hapon kay dili na sad kaayo init. Dala kay mag-date ko rong gabi. Jud. Sana. Ako malawan. Oh. Guys, nami diri karon sa upos sa Panggil Big Bridge diri sa Lanao del Norte. Pahangin lang ta diri sa dapit sa baybay. Guys, padagat sa tagas ay di punta sa bukid Cavite. Sa karon guys, kami diri sa masaupo sa Panggil Big Bridge guys. Sarap na hangin dito guys. Makalimutan mo talaga yung problema mo. Daghan po kaayong nangisdaan ng orasa guys. Sumalingaw sad kanilang lantaw-lantaw guys sa ilang mga kuha. Tawon na to guys kung daghan ba sila kuha guys. Tara tawon kung na ba sila kuha diri ah. Daghan kuha uy. Daghan sad kuha. Wow. Ha? Gali, bago pa. Kita na nato ni kuan dito. Palitan nimo? Oh, dito na pa ni. Kita nga sa Naisudan. Ano sudan guys? Kasi sulod dira. Sige na kon. Ya. Are lanik tawag bukit. Ah, Malingaw na pagkuan kol. Nang magkulas na dira. Sorry, belum kelar nanti. Bro. Ha? Ay apel. Unsay ko na akol? Pan. Sa bawah naman ano? Oh. Yung ikaw na po ni Clown. Ang ikaw? ano oh. Kania guys, wala jud na mo ni sa plano guys nga mapalit mig isda diring dapita guys. So ang amo na yung purpose diri guys is magpahangin na may nakuha sila so amo na lang pong gipalit. Guys, kapalit na nagsudan guys. Oh, okay kayo. And that's the end of the video. Thank you for watching. Bye-bye.